abot na ang Disyembre, gingawas na daw ni nanay sinis nga inipigan, ibubutang ha Christmas tree. Ang mga tindahan pinukin para dito hiiday may pang-uwi hapon. Kabataan nagkakaroling maang piso, exchange gift manita may regalo. Nga tanan, nga mga tao nagtilipayan na. Tiagihan kakurian, harayhak natatapuban. Atong lugod na nga ngalintan, ang tinuod nga balurhan Pasko. Ang pagsaurog ang pagkatao, anak-anak